and Drama presents Handumanan sa Kag-awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mga kaning sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atwang tatampo nagdansingan nga Alden. Congratulations, anak! Ay, congrats dong. Salamat pa, pa. Dali na. Maguli na ta kay basin og maabot itong atong mga bisita sa bahay. Sige, tara. Alden, nak, na may regalo ni mama nimo. Unsa man na pa? May isin ko nga kwartas bangko. O naara nimo kung unsay gusto nimong buhaton sa kwarta. Salamat kayo ninyo ni mama, pa. Huwag sapayan, anak. Negosyo na ba eh? Mabitoy plano na ko, bay. Naghunaon ako mayong pwesto. Kay gusto kong magtukod og shop. Sige. Tabagan tika. Sige ba ya? Inadayin ko para makasugod na dayon. Bay, congrats! Abdi na gini mo shop. Congrats, bay. Salamat, bay. Giswerte yung kabila. Mausakyan ginunin ako dayon ang higayon, bay. Ka na yun. Nak, maayo kay og dagan ang imong negosyo. Unya, stable pagit kag trabaho. Usa pa may gipaabot taon nimo aron magminyo ka. Babae. Ha? Ma, unsa man taon ako pag minyo kon wa ko uyab. Mangita ka. Uy, di ko na kadali mo eh. Mas gusto kong magpaabot sa babae nga para ginako. Nak. Nauman nagitang akong simba. Muli na ko. Kinsa mo? Kaluoy mong paminaw na rin nagila ko eh. Tuwara na siya eh. Miss, panyo. Salamat. Okay na ka, miss? Nga naman gini mga tao. Nakakita na gani nga naghilak ta. Pangutanon pa magyuta kung okay ra ba ta. Klaro anang dili. Naghilak good. Ay, sorry ha. Pwede mga tanag, kung sa'yo problema, no? Gitulis ko gikan. Ha? O wala ko'y kwarta pa uli. Uy, mau ba? Kaluhoy ko din mo. Ihatod lang teka. Ha? Sure ka? Sure kayo. Di sa kumaymutan kung biyaan teka din eh. Maong, ihatod lang teka. Salamat ha. Uy, isa pa yan. Dali.
Sud sa, ipela-ila di ka sa kong igsoon. Ha? Mao ba? Salamat kay sa pagtabang sa kumanghod, sir, ha? Why isa pa yan? Tawagan lang ko, Alden. Hala day tuod, no? Wa man day tuod ko makapaila ni mo. Ako si Vivian. O kani si Ate Joyce. O usbon ako. Salamat kayo sa paghatod nako. Pwede ko mangayo og cellphone number ni mo? Kaon na, bay! Siya sa text ni mo. Oo ba? Yan saban, bilang ka niya. Oo. Gaan kayo akong buot niya ba? Oh, buya bila yun! Ha? Ha? Mao din na rason nga nung nakikita ka? Oh. Gusto kong manguyab ni mo, Vivian. Kung tinudanay ng imo. Sige. Ha? Sa ato ba? Kita na? Oh, uyab na ta. Oh, yes! Abi ni mo, day. Ikaw pagit ang babae nga gipelaila ni Alden na mo. Mao ba, tita? Ay, oo. Kay karon pa man gyud di nakauyab ding bata, ah. Bisay mo kay ko sa akong pagskwela. O, wako'y panahon na ng uyab-uyab. Maayo untag magkasinabot mo. Aron pa mo na gyud hangtod sa hangtod. Alden, na ako'y problema. Oh, unsa ba na? Na-short yun ko ron ay... pwede ko makahuam o kwarta ni mo? Sus, huwag mo gutahan. Ako rin ihatag ni mo eh. Pila man? 10K. Oh, 10K? Oo. Pero if dili kaya, ayaw na lang. Oh, dili eh. Kaya ra. Sige ha, ako ihatag ni mo. Happy anniversary, Vivs. Flowers for you. Salamat, Alden. Pasensya na ka ha, nga wako'y mahatag ni mo. Naibaw, begid ka kung pila resuldo na ako. Anong daw na ay. Basta, hindi na ka mawahan ako. Enough na lang ako. Alden, Ah. Kaya di na ako kaya kung mawa pa ka na ako, Vivs. Will you marry me? yes! Yes, Alden! Unsa? Magpakasal na mo? Oo. Andam kong pakasalan si Vivian. Dili! Ate, Dili ko uyo ni Alden para nimo. Pasensya ka na, Alden, ha? Pero prangkahan ta lang ka. Dili ko musugot nga kamoy magkadayon sa kumanghod. te, paminawa sa gugkot, te. Dili. Final na akong desisyon. Dili mo magpakasal. Unsa? Unsa may problema sa iyang ate nimo, nga katarong nimo. Mau gani pa. Nakita mo sa siyang ate nga pinangga kay nako si Vivian ngayang manghod. Mas mayo pa og istoryaho nimo ang iyang maguang, nga kamurang duhanak. Aron matagan og katinawan nga nung nga wa siya makauyon nimo. Pa.
Moro ganito yun ni mo. Mau nakikita ka na ako din sa coffee shop. Oh. Kaya wag ko makasabot kung anong initan ko nimo. Nagtinarong ako sa mumangod. Mo na problema. Ha? Unsay problema? Tarong di ka sa akong manghod. Pero siya mo idili tarong diha nimo. Oh. Wag gid ka makabantay. Ngagigamit ra kaniya. Kapila na kaniya humami kwarta, da ba? Nibisag ka usa. Nibayad ba dahil siya? Wa kay di man ko magpabayad. Bisan na. Wala ko mo angal sa rin nagkauyab mo. Pero karon nga makiginyo nagit kaniya, dili ko mo sugot. Dili ka angay sa kong manghod. Kay tarong ra kaayo ka. Unsa? Alden, Sulti ko sa tinuod. Gimahal bagid ko nimo. Alden, sorry. Vivian. Nalingkamot man ko. Pero bisag unsa ka katarong, wag ko makafeel og gugma nimo. Sa ato pa. Gigamit ra gyud ko nimo. Pasaylo ako, Alden. Salbahis ka, Vivian. Salbahis ka. Umuwi lang tila bang lahat nagbago na. Nawalan na ng sigla ang iyong mga mata. Ngayon ko lang naramdaman. Sakit kayo ang gibuhat ni Vivian ako. Nagtuo ko nga siya na gyud ang gitagana sa Ginoo para nako. Pero igo ra siyang niabot sa kong kinabuhi para pasakitan ko. Dinhin na lang ko to. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.